una nga imong himuon aron ikaw magpabilin nga malasigon. Prayer. Why? Prayer keeps the fire burning. Kung maghaling ta, kung magluto ta og kanon or saging or anything na pwede nato maluto nga gamit ang kahoy para masustain ang kalayog dili sa mapalong kanunay nimo siyang sugnuran. Pag bugamay na pod, mahimong agipod na pod, itulak na pod nimo para mo silaop na pod. Sige lang kag sugnod hangtod maluto ang imong giluto. The same pod na sa imuhang gasol or unsa ba na siyang gas ang imuhang gigamit. Kinahanglan kanunay siyang gasiga kay para maluto ang imong giluto. Kay kung magpalong-palong ka, di gina siya maluto. Kung undangan ni mong sugnod, gamit ang kahoy, tingali sa imong giluto, di gina siya maluto. The same pud na sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Para kita makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo, dili ta basta-basta maluya, maapektuhan sa mga kalisdanan sa kinabuhi, you need to pray. Prayer keeps the fire burning. So you need to pray. Kinahanglan mag-ampo kita sa Ginoo, makat-on kita na makikistorya sa Ginoo. Kay para ikaw, dili maluya pag-abot sa mga pagsulay. Para dili ka maluya. Kay basin mauni ang hinungdan, nganong wa na kay gana karon mga lagad sa Ginoo. Nga kaniadto, ganado magay ka mga lagad sa Ginoo. Daghang kay kag pangandoy para sa Ginoo pero karon wala na tanan. Tingalit tungod kay dili ka na mainampuon diha sa Ginoo. Without prayer, we will never stay on fire for God. Kung muhunong ka sa pag-ampo ug dili ka na moampo sa Ginoo, dili na pud muhunong na pud ang imong kalayo sa pag-alagad sa Ginoo. Manang di nakadasig, manang maluya na ka, o nang kaniadto siguro di ka mahimutang kung di ka kasimba. Kana bitaw mingon ang uban ng mga Kristohanon, believe ko ba? Kay mingon ang uban ng mga Kristohanon na kanang kundi ko kasimba mura kulang gyud ang akong adlaw. Ano man? Tungod kay muna ang gibati niya nga diin buot gayud sa iyang espiritu nga magakalayo kini kanunay. Muna kinahanglan kanunay kita ang mainampuon sa Ginoo. Kay ang pag-ampo maoy sugnod aron kita padayon na magakalayo. Kay kun muhunong ka sa pag-ampo muhunong pod ang imuhang pagkalayo. The door to your prayer is also the door into the throne room of God. Ang pultahan diha sa imong mga pag-ampo, pultahan usab diha sa trono sa Ginoo. Ha? Pultahan. But pasabot, duol ka sa Ginoo when you pray. Suod ka sa Ginoo when you pray. Kaya kanunay na ako ning balik-balik na every time na, kung gusto ka nga makigsuod sa usa ka tao, kinahanglan ninyo og kanunay istoryahanay. Walay nahimong best friend na magyanguay ra kung magkita ay. Yan ka. Nangutana kinsa daw siya? Best friend ako to. Matay best friend nimo, yangu-yangu ra no? Ang inyong communication. Subot pasabot, doon nag-give pa nag-istoryahanay. Adunay mga pati kabuang gani. Ibalaan ang tanan kabuang. Kay inaana mo kasuod, inaana mo ka close sa usag-usa. Muna nga pag mingon tag best friend, mingon ka nga pati sekreto niya tingali mahibalaan niya nimo, pati sekreto nimo hibalaan niya dito ka matug sa balay niya o dito sa matug sa imo. Ha? Pati toothbrush siguro ninyo, isa ra inyong toothbrush kay suod yun. Amot ba inana ba siguro mo? Sa inyong best friend? Ha? Ano man? Kay grabe ka suod. Unsay hinungdan nganong nasuod mo kay kanunay mong gaistoryahanay. Wala mo gayang ayra. Wa mo ga agi lang ko. Sige, agi lang. Yang tana. Kisa ba to siya? Ako tong suod nga amigo. Nasuod man mo nga kidhatay ra man to. Og yang ayra man nahitabo. Ha? So diha sa Ginoo, the moment na ikaw kanunay nga mag-aampo diha sa Ginoo, posible aduna poy ma-establish na kasuod nimo diha sa Ginoo. Mahimong suod ka sa Ginoo. Prayer is the key to keeping the fire. Kung gusto ka nga kanunay kang gakalayo sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, padayon sa pag-ampo, ayaw hunong, ayaw undang kay para gakalayo ka pagbalik, gakalayo ka kanunay diha sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi.